Guys, good morning. Ay nagsuroy sa isda niya. Mapapalit man si Lilin og 1 ka kilo kay dadon dito sa payag. Kay para sudan sa mangipo ay palit ko 1 ka kilo. Duha na lang duha. Pero ilain kay lain tagyan na. Kalingawan niya kaysa manarbaho ta sa layo nga, layo ta sa pamilya. Paguli na to bana to anas lain. Ginoo ko Lord. May nang mag-vlog na lang ta kay aron di ta diyan sa tong. Oh, sa tubangan gut. Okay. Pero gunit lang. Thank you very much. Bawo na naman sa payag. Ito ka nang isa, direpon na sa kuan. Sila na to niya sa trabaho. Nara guys, para ni Kalilin. Hi guys, mga ito namin sa ilan ni Lilin Payag. Sila yun na paghapon. Guys, exercise. Mana? Pwede tirahan ko sulit na ito lang ka. Lang. Natilat erso. Wala na? Ano na cellphone di? Kaya taglubat. Susunod na din ito. Kaya tulong ko. Kaya mong mga balo. Ikaw, kabalok. Talang kilaw ninyo? Paduong na pod mi dito guys. Ano ba kayo? Hangin-hangin. Hangin-hangin. Ano to yan ay? Masa kayo may try cab kay si Doy basta kana gani isa ka motor ya kung anong bigay siya ko na kay walay handbrake. Wala na siya handbrake nga motor. Patauran ba na ako ni store. Kaya lang. Oy, ano din lang? Una sila guys, kaya na sila dala. Ay lang. Tugapon kay pag ano nga wala yan ito alpay. Naday try ka. Una. Oh, hi, Cor! Saan sa daan ta, Cor? Hindi ba sudan, Cor, ah. Tingnan natin din. Taman si Lolo dito, Cor. Ha? Utan. Litidan, masig tibok niyo, kwarta. Pretty dia daan. Sisili mo, kwarta. Bupa ko pretty.
Nay ice te. Wala dia dato akong ilamanong. Mubig pa dani ako man. Yang tag ice uy. Dana ay kaso dana manong ilamanong kasi. Dana ba dana? Igno wala na ice. Sirado man. Di man sigado. Tao di. Pagdali naman kay magbundak na ning ulan karon ah. Malawgit ka. Kadalag tayo. Nganong wa nagdala. Pagdali dami, pag marcha dami. Kuan ang grade ba? Baklay ta guys kay wala tay motor. Si Doy di na to magbalik eh. Ang sa puton siya dito among motor nga daan kay walay handbrake. Nang ikay siya gakarga og kuan. Bugat. Na di ra bagid to siya makatukod. Tay, pag-abot Okay lang si Alan magdala ato way handbrake kay makatukod man yang tiil. Tay. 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 Hmm. Pag-abot lang ko dito, wala pa sila mamalilin. Kapoy agbaktas ko no guys, yun si Memi. Exercise yan mi. Niwang kaya kung tiyan. Niwang. Okay ra. Hatoy. Hindi Memi ma-exercise guys. Kaya niwang ko no kayo yung tiyan. Okay ra kung sambok. Niwang man. Ha? Niwang ako, di mo sambok. Malawat mo lang lang sigid. Isak ko nga mo kung sambok. Yawat ang motor nga. Magaling. Magkakaroon ko. Ngayon mo kaya ko. Bakit mo? Kusog kay sound sa among tricap nga gisakyan guys. Pagdali mi. Panagbo. Panagbo mi panagbo. Nagbo, nakitagdo. Oh, Guys, ang layo ang binaklayan namin. Malayong dati guys. Ang layong layo. sige, pa maabot tayo. Naganis Mimi, wa nagpakargas Mimi. Ay, mo'y paghampak-hampak ako magpakarga. Baktas ras Mimi. Sabot kita. Di na siya pakarga kay tiguang na maguna siya te. Sige ba? Tiguang na di kami. Sa una sa edad pa na siya tulo ka tuig upat. Ay katuging pag edad niya tulo ka tuig nga gidalaha siya ni ate dito sa kuan. Dito sa Apa? ila Kuya LD. Basta kay siya lagi mura lagi siya kuan. Gamay ba kay siya. Nagtagana sila kay nay baka. Agana pagtanaw to sila mga previous niya nga kuan ba. Mga upload kay mga gagmay pa kay sila dito si Bintoy. Mura pa sila mga kuan. Tingin lang wala kang application. Karon na nga. Nang dagko na guys. Ilang gid katagdan da. Sulod sa pila ka tuig. Okay, baka dra. Sungag na tong baka. Oh, dahil lang ko. Ngayon ka na pahilot ka na. Hapit na guys. Ay, salamat. Dool na guys. Ngayon ka pahilot ka. Hmm? Ngayon ka pahilot ka. Wala di hakuan, mahilutan. Ha? Abot ako na matulog ako na. Magundang ng mga mangipo guys. Lo pa sila lilin. Ano? Lo pa sila lilin di ay. Ay nana di ay. Lo pa magoy motor. Maragid na giuban ako si Rilo na kay. So na rescue. Hahay. Hahay. Oh hahay. Oh hahay. Nanalimda na mong ice. Tad may ginamo pagkalimtibay. Naman say ako duha. Iman to merse, nay mo duha? Ana upatanan. Oh, nay yan to merse duha, nay mama duha. Unom tanan. Mimi, ayaw dula ng iro. May gana tagakad na ba nang sangas kahoy dapat. Hala, dili na siya bugnaw.
Oh, lagyan na sa ice cream. Nalintan. Nalintan ng ice. Na may among ice. Ama na si Rudy di ay. Kanan din mo na mamas ng kaba. Oh, nay nang ka. Have to sa gapon pagkata. Oo. Pero wala na subatan sa bulad. Wow, pagkalami. Pagkalami. Sana. Pagkalami. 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 Ikaw malalang ka. Pagkalami. Ang ice. Nung dagang tigdala tanawan nasud ka ang kiss. At hulog. Na lugar kami magdala datong kiss nga nagbaklay man mi. Kato tayo ko bagi mo dito na. Di magbukad among ilong, mupay bukad padaan. Sa kaya kaon niya. Ay, lagi pagsakay pero mura mo sa sarili ka. Sabi, nagsakay na nagtrikab. Hawa na ng iro mi, nahulugan na ba nagkahoy gapon mi? Kita na nasunod mahulugan na rin. Nahulugan na ba kita sa kaya kapon mo kayo? Naghiwa na si Lilin sa Lamasern. Kayo si nanay na taga. Kayo si nanay o tika. Natagal ka butilya. Kasi nga lang sa tan butilya hagikan dito sa. Kasing jagikan ba ni nag-inom dia? Yawan. Ako sa kami mi? Wadog merda. Lupit pa lang ka. Lalapay. Ulo ni. Nah, lisod man. Nanaon na lang na di o. Naman guna na ho. Suhoy. Uhoy. Oh, di ba? Dira kayo na ata sa imo pa. Dinhi ka magsugod sa ikog. Lugay gid na siya. Kaya mo ko sa kutsilyo. Inani mo rin eh. Oo. Bungkaga lang kay para sagsa para di na nato na tutulon sa away. Pero ba na dapat tulon? Inani ulo. Ayun kayo. Di na naputulon? Ayun na. Ha? Putlon siguro no. Sa putlon is layson pa. Oo. Patungaan ba? Patungaan lang. Ay ako slice mo malilindi. Di na awat-awat niya diha. Di mo mag Ang ganita. Lubat niya tayo. Ay lagi nagpanghilabot sa akong cellphone di kami kay lubat na ah. Tsada kayo ay padu. inyo nang dala na. Ay among dala inyo man. Sayo de ka nagutan de. Yan nagulay ako naglumag lang. Ah. Sa pilas ang kilo daning tamban? 50. 50? Kaya tamban da. Kan sulo. Napa ginatabo na mo? Pagkaon dia na anak kay kuan dia. Iyo. Butang mo ni sa. Ni ibidyo ni. Tik, kailangan din tiltik. Ikaw gud ma kana gini mong kasipat ma. Tibugot. Kinilew. Kapan ni? Pinakaganan ka rin magkaon ka lang. Isa pa. Ilo na ni. Isa pa. Dah, kiatang dagang kiasin. Mura. Grabe sa nakasibo. Tulur ka buk. Makaon pa ka na ah. Kaon pa na eh. Doy-doy na gidanak ka mga taon. Tulur mo na ka buk. Ngayon lang. Lain sa sini kikilos ni ni. Pakilawa ka belum. Dagan. Naganagatan sa itong paalin. Pada si Gigi. Lalagyan mo man sama. Asa ako sa phone? Where my phone? Now, bet. Wait lang, mother. Ang ka na. Gilainan ako si Mimi guys kay
Sila mo ras mini good. Goods kana surot. Next day yun. Hapon na lugar ni Walin. Oh, nagabing anak. Naam sila agi malin dito, yapon. Dana. Dito rago boss. Sila wala doy. Dere. May halang. Nay, gulay nga nangka ni Mother oh. Ready na ang paniud to guys. Aw ba man ipada plan man kasi ganahan sila kaon sa bulanghoy ba. Ay sa taklobi na. Dahil na siya no. Ano mo? Lawyahon na siya. Kailangan siya latanog isa kadlaw. Sige na, panyod to. Nara platso. Kutsara. Nauna na sila guys. Kana sila, mura na sila mga suso. Mga suso na sila guys, mga suso. Andoy me. Dala na to si Iwin. Ha? Dala na to si Iwin, hunikling. May turay mo na to kitakluban sa rice cooker, may kinilo, may kaw. Kuha ito kaw. Butangin ka na. Wasa dito, kaya dito nga lang. Agkagubot lagi ba sa ating kaon na ba? Aray mo plating siya. Oh. La. Lumba sila guys, oh, lumba guys. Dai pag anak na nalilin. Padapling dito na yun. Ayaw dia sa banigding. Gila lang to ni mo ma. Cook, wapagay ka na magkaon, nag-cook ka na. Double pipe kuno ang mimi. Double pie. Nagsalo rin lang guys. Kanya po tang tanan guys. Ay, pagkuhan na lang. Ito lang sa ila. Kuhan lang oh. Double pipe. Luhod-luhuran man mama. Kulang ta guys. Guys, guys ah. Lami kayong gulay ni Mother Earth. Good job, good job. Kinilaw. Palidlin. Kulay. Dai na roti. Yan na. Una lang mo. Karon ra ko. Kaya ako tanan. Ako tanan sobra. Nailang na sobra. Ding, ibutang na imong kinilaw na tampo ding di kaya ako kuhan plato ding. Punta guys, kauntan nyo tanan. Ngaon guys. Di man mama kabuka baba ah. Ma? Kaon na na. Kaon na na. Si Talaw. Baka sa Talaw. Kapinig. Paano ko na ko na nasa rilas tadi? Pagdag ukan ng ka guys. Pangaon ta guys. Paniud so. Ligay-ligay kamera na lang na yung atbang kayo. Lolag, sabi yun. Ano kayo mong kuan? Oh, sabi yan. Yara ba ning gilumayante? Ah, sige lang, sunod-sunod lang kami ha.
Mukha kasi may sa kalula. Naunsa mo diya? Katawa, prinsesa. Sa arga pa ilam, raning istana na. Sige, magsayo-sayo nung ya. Na, kanya gani ba? Ang puyo, ganyan ka diya. Kutanang ka guys. Hmm? Gimana oh? Kanira imo. Nauli. Kan anay mo luto oh. Marap. Maganda ito. Sabi, continue tomorrow. Guys, oh. Pa ako sa nagpamak ba kan lupad-lupad. Ha? Hindi lamok ka nang Dili lapinit ka na itong ganilin. Maeng. Hindi pa nagsulom. Pamakda na nito. Patungkuan ba ano nito? Tubra sa imong gig na ko ni Mimi genetic ba? Nagputik. Tumurag ko am? Pa ako putian. Nagsulom. Ako ka. Ano po? Meron ba Yang bunga ay yang sulod na kay murag kuan. Baguso na ni mother guys. Silhig tukog. Silhig tukog na. Gipuan na rere. Basta itilawi murag sa nilagi ko. Gibasbasan na ni Doy-Doy guys. Magalit nagkuan ako gapon wa mo ko nagtao. Ilawi gani. Ala ba magpatay tan duha. Try lang good. Baman mo patay. Ang patay tang duha di lagi ko. Ay di lagi basta kay na di. Ah, patilawa na. Jadi mana sa Philippines naman na dito. Alis na ba? Nung salagong buk kay tag kabangasan daghan. Guys, Okay, kabangasan bitaw ni. kabangasan din ni Dani. Kabangasan ni nga sakop. Kabangasan dali sakop. Hi, Black. Merba na ilang pa ang merba. Bagong pagsinig guys. Sama na ligay ko pagsaksak. Pakpak si Doy-Doy og solom guys. Hi guys, ngayon abangan ako si Nanay Muklag. Yes, nagbago sila Lola. Nagbago sila guys. Yan guys, sila Lola nagbagos. O si Mama Mercy. Yan guys. Si Lola, si Mama Mercy. Sila na yung nanay, ate, Mama Lilin. Ayan, si ano, si Ate Princess. Ay, ito na, nagtulan na.
Yan may bodra, guys. Ang tuy. Sinanay tayo. Dahil siyempre hindi mawala ko. Pa? Tuy. Ayun, guys. Nay. Si nanay. Ato ni sakayan guys. Ito sa ubos. Di ba? Sorry. Karito. Kahit. Kuanta. Saya tumakit Anton. May mga lubi dira. Matagak. Kuao na to. Makalasik na ta. Diba guys? May lubi guys. Oh. Tangol. Walay lahing dari guys. Tsaka ka siya guys. May ka magbalay. Yan. Diba? Tsaka kayo. Tara sa dito. Balik na. Guys. Sila dito. Ayo, lakay sila dito guys. Harap na mata. Hapit na ta guys. Abot na rin ta. Ato sa tasa. Kuchon. Hi guys. Ato na sa dito sa loob. Hinay the Christmas yun. Anak dere. Tekan kay manok dere guys. Tayo manok. Balik na sa ta. Ay silin nila mamalilin. Anong pamukawa mo ka? Si Mama Lili, si Nanay, si Ate, si Lola, si Mama Marcy, ako. Meron dito, oh. Six may kabugay. Hi guys, manguli na kami. Kay hapon na. Uwi kami guys, uwi na. Ito lang ang tao dito. Uwi. Tanami. Ano nga nagsakay sa motor? Karga kami? Uban to rin malilin ka. Ito sakay. Pakarga ka? Ito. Naman tayo mga dalan eh. Ito. Dito ka ulit sa mga malilit. Ito na sila guys. Mi, Ito na sila pakarga kami. agi. Sakay aning silig niyo. Muna kay mga laagan man ta. Agwanta kitag baklay kay mga laagan man ta. Exercise ko day. Oh. Exercise ni guys. May among bago silig. Na di masa kumalkan si kinamay akong dala. Pero bugat gid siya guys. Ibilin ko na lang ng isa bay. Ay, kibilin. Ibilin na lang ni nako. Bugat man. Ako na dayon. Oh. Kaya ako nang pamihapon. Kanara imo kay nahilaw dani. Kana hilaw. Kanara ako kay nahilaw. Dala ta sa guys. May bao. Le, iso di. Dala ko gani. Ay, ko dia pagpasangin li, mother ha, kay si Lili nang nanghipos. Hindi ako. Noon sa dek ha. Ikaw may nagdala gani. Ay, Ginoo, ako nagdala lagi, pero hindi ako ang nanghipos. Ang taklob sa yung Tupperware, guys. Nadala ni Princess niya. Ako iaawa, John da, John. Saan pa magani pa mo taklob. Ay, Ginoo, kumura man og asa ang balay ni Lilin to, asa. May mang balay ni Lilin to sa Korea. Ay, sus pila ro pagdumdum ni mo nga taklob sa Tupperware, taklob sa Tupperware. Ginoo ko Lord. Ha. Baklay ta, baklay.
Mula gini pag paingon kara kay lag. May Pag nang uli. kay paubos mo. Hangak-hangak. Karon kay pangas man. Katuya na si Mimi. Kindimenta. Kapanghets me guys sa mga lagan. Dito ngor bigyan kanila lilin banlag. Muli ay. Palugit man sa dito. Nang laag. Nakaroon mo muna ay. Mutong mo. Nangkuan. What? Guys, salamat. Panghets guys. Nagapanghets sa mga lagarn. Sila mama sa Bambi, sila ako sa motor. Tama guys nga may pagawas na mo. Mulagi akong ingon sa inyo kay kung dito ta dili pa man ta sa kabot.